So nami dari sa kuan guys. Kanang unsa galingan daning lugar ah? Kansiwang. So makita dari ang mga views guys. So guwapa ka jud dari ang mga landscape oh. Mga bukid-bukid. So mo ni itong makita dito, mo ning bukira mong makita og dito mi sa amo ah. So guwapo ka jong view dari guys. So dili na kuan na ni agian kay simentado naman. So karon mo saka mi diha sa bungtod guys, tan-aw mi og unsa jud kanindot. Tungas ta red ah. So patungas mi karon. Oh, tuon ka. Lubugon na ya? Kansiwang. Kansiwang ba? So daghan ko ng tao diha sa ibabaw guys. Dili mo gudana dito ko mo gustuhan. Namo gitaw na kita ko. Laga ni, dili ko na ko gingon. Pariharam gud na. Pariharam gud na view. Beautiful. Ate katagbo ta dani og kuan. Banak. Ilhan juga daghan mga gina kinanay pormang kuan. Agianan. Wow. It's amazing. So, alas 5 na sa hapon ron guys. Wow. Tora gamong motor. Itungas na to motor na rin. Gihangak na ko. Gihangak na ko. Sana all. Ha? Sana all ba oy? Gihangak na ko. Hapit na Mama Santos. Wow. Niya oy. Mo na ni. Wow. So mo na ni kina isang pinaka tuktok guys so. Grabe hangak. So mo na isang kinatasan. Sana pa dyan medyo taas-taas dito gamay. So dito sa pikas guys, oh, na mga tao. Kato dyan si Jamurag. Mao dito si Jamay pinakataas nga bungto din eh. Nanay mga tao.
So daghan dito guys kay nindot dito kay mo dito'y pinakahabog. So kani mga kuan na ni. Ubos-ubos ra ni. So permi naman ko maka anhi diri guys kay diya sa unahan diri dapita oh. So kanang mga scene diha mga kuan na siya kanang minteryo na siya. So naa diha nakalubong ang igsoon sa akong lola. So mga naka permi na ko mag-anhian dani nga karon kay first time po ni nako nga makasaka dinhi kay og manhimi dani di man mi musaka kay kanang dinalian ra lagi ana. So first time jud ni nako niabot dire nakatungas arang lamia diri guys. Hangin niya overlooking kadyo. So kita nimo ang mga balay-balay oh sa Duero. Oy klaro. So daghan mga balay oh. So try ta diri dapita guys, pinakatuktok. Ay nagpalupad og tabanog to ha. Ay nagkuha di ay. Pero to. Wow. Karamuli na unahan. Uy daghan ulig tao dito oh. Ano unahan karamuli? Asa? Unahan. Dami dani palito ni kanang kuana. Resort na. Ana yung mga tao dito guys, ay mga motor oh. So namis kani mo na dyan ni kini nga bukid, kini nga bundok mo na dyan ni kinatasan. Di sa dani ba, sa dani ito ano to kinahanglan pa tara itong mga taasog. Kinahanglan pa na itong kuhan taas na sa tawag na stamina para makatungas na naog nami guys kay ngit na sunod na po buhon makalugar. Papo na kayo diri Brad Dwight, shout out ko ni Dwight Asido nga naglawig karon sa laing nasod. So may paguli na ka Brad. Oh Nice ni dari Brad. Brad naag mi dari karon. Ato healthy mo kasal ko ha. Ato mabog kita kay kamurang ko mo atin. Ato ko na healthy mong kasal Brad. So kuha na dari Brad, lami na kajuagyan nan dari kay siminto na. Tinapras ni Agi nga nakras ko kay kuan. Ato kay musok ko sa ligid. Mga nimo dani di mo magsinagbot ha kay shout out sa mga kuan na magditdit dari magdadag mga pagkaon dire nga nya. Kung musaka mo dire magdamo og kuan. Sila na yung basura kay sayang ning kayala. So dapat maintain na to ning pagkahinlo sa palibot din kay para mainganyo ang mga turista nga mo laag dani kay hinlo. No? Tourist lang uwan. Wala sila, hugdom kayo. Muna tagahinuan ako diri og natay makita sa mga hipod sunod.
Kung makita yung ganing mong sagbot, dala na lang po ninyo. Kung kung ninyo sundugan ko ninyo, o mo, dala ram ninyo. Okay. Alright. Kuha na rin sa itong kuha ng mga sagbot. Uy! Ito sa mga tariagi, ganun ha. Ya! Ang hita niya agi. Taog ya, oy, tamas naog ni mo. So, taon na guys. Dream dyan ako makatunga sa mga nga bukid. So, karon nahitabo na gyard. Oh. Di na takinahanglan madtugla yung lugar para mo musaka gingani. Tanaw ta gusto na maka-experience og mga overlooking nga mga views, nara man ta diri sa tuwa. Wala lang siya manon kay mo sa una dapat pagagyanan. Karon sayo naman lang niyan hiyon kay gwapo naman kay kalsada. Papo na kayo karsada diri guys. Simentado na. Gikan sa highway pa dong dare. Di na hadlok. So itong mga gusto adventure diha, gusto mag ganang overlooking trip, so arhira mo sa Kansiwang, Gindolman, Bohol. So libre ra ni guys, wani kuan, wani bayad. Lah, nagsunog dito to. Na, Palingkod no. forest fire. Sa palingkod na. Nasunog dito sagna guys. Klaruha sa tong kamera oy. Kanang na murag ni aso mo na nasunog oh. Na siguro gahaling na ba or kanang nakuan na dyan na tungod sa kainit ganiha. Oh, klaro ka dyan dari na nakuan siya nagpuwa. So madyo man tagway mga bahay diha dapita kay delikado no. Isod po dagion kay bukid.